Hello guys, good day, kamusta? So karon atong istoryahan kung si Live Good budget mo income nga bisag wala invite. So tanaw na to ang account sa kong misis nako nga bisag usa nga na-enroll. Wala siya invite, zero recruit, pero ni-income siya tungod sa atong spillover. Nagikan sa akong account, tanan nako na spillover, napadulong sa iya, o ni-income siya pareha nako. Atong tanawon karon. Okay, so, Mrs. Arotsa, so tinood ba jud nga wala kay invite? Wala. Bisag usa wa jud kay na-recruit. Wala. Ano maki-recruit? Kapulan. So karon atong tanawon ang iyang account niya kung tinuod ba jud niya income siya nga wala ba jud siya bisag usa ka invite. So, makita nato yang pangalan, welcome. Again, ato ibalik. So, ato ta sa yung kana welcome. Adelisa Andig. So, ato ta sa iyang back office, i-click na. So, ato ta sa iyang My Team. Sa My Team is, ato ipakita kung naaba dyan siya na-enroll bisag usa or naba siya walay na-enroll. So, tanaw na to kung unsa na sa iyang enroller tree. Alright, so, dito ta sa ubos. Makita niyo mo, no user in downline. Pero tungod kay si Live Good, gwapo kayang sistema niya, tanan na invite na ako. Spillover na ako. Spillover po niya. So, muuni ang iyang matrix 3. Wala siya na-enroll, pero sa iyang mga spillover na ako, nabutang tanan sa iyang matrix po. So, dinita sa my earnings. So, ato tanawon ang iyang earnings niya. So, ato income na siya sa first month niya og $13.75. Pero sa iyang month of June, nga na-receive niya karong bulan na, $83.50. And that's a good thing kay bisag wala kay na-invite din sa Live Good, tungod kay natin mga spillover, pwede ka mo income. Alright, so since nga wala pa niya nakuha yung first month niya nga commission, so ang 2 months commission niya ato i-total para ma-receive niya ang yung income karon. So ang yung first month niya is $13.75. So ato ikuan pud i-plus na to dani yang nadawat karong bulan na. So 83.50. So ato ta sa calculator, so 83.50 i-plus na to sa 13.75. So, nakakuha siya og $97.25. I-times na to sa peso. Times 56. Og mo receive siya karon og 5,446 pesos sa walay invite. Dini kang Live Good. Only here in Live Good. Inani kagwapo si Live Good. So, walay pabor-pabor. Magadawat ka og 5,500. So, ato nang 5,500 ang iyang income. So, unsay feeling nga makadawat kag 5,500 without invite? Thank you kay Live Good sa iyang opportunity, maskin wala kay invite or wala kay recruit, is nagyapon kay madawatan commission. So, thank you, Live Good. Alright. Stoppable. Ano yun na to? Yes, nakita ninyo karon nga bisag wala tay invite dinhi kang Live Good, mo income gapon ka tungod sa gitawag na to og spillover. Because the system of Live Good, tanan nga nabutang sa imong ilalom nimo na tay gitawag matrix commission. Direct, indirect, and spillover, tanan na sila is every month makadawat ka og $0.25 sa tanang tao nga nasa mong ilalom. So, diyan na din ka makasugod og income. So, only here in Live Good. Thank you for watching this video and I hope see you next video nako para sa other information about sa Live Good opportunity. Thank you and God bless.